Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Naanata sa kauhaag duha nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo nga ang katawhan aduna untay pagkabag-o sa ilang kasing-kasing ug hunahuna, labi na gitang mga Katoliko. Mosunod ta sa pulong ug sa mga balaod sa Ginoo. Dili ta magbuot-buot og atong balaod aron dili ta mabiktima niining kagubot sa kalibutan nga bunga sa mga garbo sa ato mga leaders o sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, nagsunod sa gugma sa Ginoo, hatagan unta sa tinuod nga mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalipay o ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, na nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, nagamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo, tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inikadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila, sa walay duha-duha ang katawhan ni ining dakong nasod, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon ka duol sa Ginoo nga atong Dios, nganhi kanato sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa siya nga nagalakaw, nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasulti ug dautan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyod diha sa tubangan sa siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan, pinaagi kaniya ang sad
nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi. Ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagbuhat niining mga butanga, dili gayud masamok ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag kalandong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinunua tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilong ug mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao.
Kay ang mga Hudiyo god, labi na gayod ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinoon nga hugaw og kamot. Si Hesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Hesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios og mao hinooy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan og miingon siya kanila, pamati kamong tanan og sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga gi-highlight sa ato karong pagbasa, mga pagbasa og sa atong Ebanghelyo, kining kalainan sa balaod sa tao og sa balaod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ing naasay imong ganahan sundon, balaod sa Ginoo o balaod sa tao. Nya kaning balaod sa Ginoo, balaod sa tao, oftentimes, if not all the time, mag-away gini sila, magkabangi gini. Di ni sila or panagsara gyud kaayo nga magkauyon ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Muna kon ang mga tao isipo nagali nila nga ang balaod sa tao maunay balaod sa Ginoo, sawayon dayon na ni Kristo. Munay nahitabo sa mga Hudiyo ug sa mga Pariseo, kay ila namang gipamugos nga itudlo ang mga balaod sa tao nga ilang hinimo pas ilang mga katigulangan. Giisip nila nga mao na to'y sakto. Nya kung dili gani matuman, murag nakas Ginoo. Muna nga gipahinomduman sila ni Hesus nga dunay kalainan ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si Moises niingon siya, tumana gid ninyo kining mga balaod sa Ginoo nga akong gitudlo kaninyo, ayaw kuhai, ayaw pun-i. Nga diri sa atong ikaduhang pagbasa, si Santiago niingon siya,
kining balaod sa Ginoo nga naghatag natog mga maayo kaayuhan, dili ni mag-usab-usab. Nya mo nang niingon siya dire, tumana gid ninyo o pagmatngon mo nga dili kabulingan ang inyong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So kining balaod sa Ginoong gibutangan hinato, limpyo na, pure. Unya nindot, makalipay, makahatag og kalipay, pero tabuna na sa balaod sa kalibutan, gitawag na nagnabulingan. Malingi ay mong tupad. Ing nawap ka mabulingi. O apa mabulingi? Ana. Oy, naiuban nato, mga bulingo na kay istadan. Unya, unsa may mahitabo, kung dili ta kamatngon nga kini ay balaod na nis kalibutan, unya magpatuyang na tagtuman, mauna na ang tinuod nga makahugaw nato. Ato sang i-differentiate, tagaan nato kalainan ang balaod sa tao o ang balaod sa Ginoo. Una, ang balaod sa Ginoo nakasintro sa kalimpyo sa kalag. Ang balaod sa tao nakasintro sa kalimpyo sa lawas. Ana. Hay may inyong ganahan limpyuhan, lawas o kalag? Limpyo kay ignaong, limpyo kay lawas, pero nagpuyo-puyo, way kasal. Unsa man na? Unsa man na? Nagtuman sa sugo sa balaod sa Ginoo o sa tao? Sa tao. Limpyo kayog naong, porting mupili og mga pagkaon kanang di gyud makahatag og sakit, pero wa makigtingog sa daghan kay nangutang niya nga wa mobayad, wa na niya tinggi, gipangkihan na niya, apil ng iyang igsuon. Unsa man na, limpyo pa na siya o hugaw? Limpyo kay ignaong, limpyo kay iglawas, guwapo kay istanan, pero porting daghan nagkabit. Unsa man na, limpyo o hugaw? Man mong tingog. Limpyo kay ignaong, limpyo kay iglawas, dato kay istanan, pero purting kusugang mo patay og tao, pinaagi anang suhol-suhol kay kontras politika, kontras negosyo, iyang ipapatay. Pero di siya mo patay, manuhol ra siya. Unsa man na, limpyo o hugaw? Hugaw. Hugaw kay ignaong, pobre kay iglawas, pero kusog kay moalagad sa iyang isig katao, bisag balikason pa, moalagad lang gyapon, manglimpyo anang kanal, manglimpyo anang karsada, bisag dili pa suhulan kay ang iya service to the community. Unsa man na, limpyo, hugaw? Hugaw kay balay, gisod sa tubig ang balay, labi na panahus-uwan, ang lapok gikan sa silingan adtos ila, padong kay wa nay kanal nga agian, pero di ra gyud mo reklamo, magsige ra gyapon tahod sa silingan nga mo'y hinungdan nga nilunop ang ilang lugar, di gyud manglibak, magsige ra gyapon alagad sa buangon nga silingan. Unsa man na, hugaw o limpyo? Hay may ganahan ninyong sundon. Pobre kayo, way sakyanan, wa gani siya'y ganay-ganing TV, way refrigerator sa ilang balay, pero kada gyud simana mo palit og slot. Unsa man na siya, limpyo o hugaw? Nindot kay sakyanan, tagutlo pa kabuk sakyanan, napay millions in the bank, napay nindot kay balay, nindot pa kay mga amenities ang balay, pero wagi palit-palit og slot. Unsa man na siya? Hugaw. Ano na siya? Nay ato gumangod, basihanan mo na ingos Kristo, ang pulong sa Ginoo
espiritu og kinabuhi, maghatag og kinabuhi. Mo na ingos Moses, si Moises diri sa unang pagbasa, sunda gining pulong sa Ginoo aron mo mabuhi. Tanawan ning mga limpyo kay natugnaw nga mga tao karon na naggubat. Sige man nagkaligo kada adlaw. Ang ba na naway ligo katunto as gubat. Pero ang kasagaran naligo na, pero kusog kay mo diktar patya na. Ana. Nagud usahay nga nindot ka na silang mga instrumento. Di kakitas tao pero makaditik og heartbeat ba? Nga sige nilang gukod sa heartbeat, daghan na kayong na problema, daghan na kayong na konsumisyon tungod anang pagukod anang heartbeat, pero wa sila kakita sa heartbeat sa ilang palibot nga naghilak ng uban, nga displaced ng uban, nga matay na gani ang uban. Tungod kay ang ilag yung gusto mao gyud matuman, kay sila mo'y nagdas balaod, bisag unsay ikuman sa balaod nga supak sa ilang gusto, ilagin ng ibaliwala. Unsa man na sila, hugaw, limpyo. Kamoy nag-ingon ana, wa ako mag-ingon ana. So salamat sa mga limpyo kasing-kasing og hunahuna nga nagsigig palit na tog slots. Anhin na lang taning atong slots kay makalipay gyud kaayo na. Nigilingi ay mong tupad. Ingna malipay pa ka mo palit og slot. Ingna palit palkag slot. Nya kana ganing di mo tingog, nya di mo lingi nimo, hugaw na, no? So ako mong taga-update sa atong slots kay nanarabas na tayo bagong slot. Ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces para nis atong kumbinto. By the way, ang atong kumbinto, ang elevator, mura gamay na lang kay kuwang para mudagan. Amot o pa baka na tayo idea o pa mga mudagan. Basig mga tunga-tunga aning buwana or next week, mudagan na siguro na. Pero dili pa masakyan. O niya, diri sa ato sa sulod, napatay orderon nga mga fire extinguisher o ato pa sanang pabutangan diha og fire, sana IFDAS fire detection alarm system. Niya dayon ang atong kusina, finishing touches o uban pa. Pero practically magamit na gyud ang atong kumbinto. So nanatay halin nga 36,640 ka slots, na apay 23,360 ka slots nga available tag 500 pesos each. Atong pakpakad ang atong namalit sa SBF DAG. Naasa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 211 ka 16 slot challenge. Salamat kayo. Unya kay naa naman sa tay umaabot nga mga importanteng mga pastoral activities sa buwan sa Septembre, sa Oktubre ug sa Nobyembre. Ato ning gihimuag special slot aron di na ta magsigig baligyag slot kada buwan. So for September, October and November. Unsa may atong activity sa September? Ang atong Paris 11th Foundation Anniversary sa September 5. Unya, ang birthday ni Mama Mary, ang atong segunda patron, si Mama Maria, September 8. Unsa may atong buhaton ani? Mag-feeding ta sa mga elementary schools. Atong mag-feeding ba? Feeding sa mga estudyante sa elementary schools sa mudawat rasad nato. Naman sa ubang elementary schools din nga dili mudawat. Unya sa October, month of October, October 9, 3rd anniversary of church consecration. Katong pag-consecrate nato ani niya kaning October 12 ang atong fiesta sa atong segunda patron, Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang ato aning main activity mao ang pagpanghatag og bugas og noodles og sardinas
ngadto sa mga category C o category D sa atong mga pamilya dinhi sa atong parokya. Mga naanis mga at least 3,000 ka pamilya. So mo na atong gastuanan ika-Oktubre. Nya ika-November, ang pinaka-highlight dito sa November mao ang November 24. Hibaw mo unsa nang pitsaha? Birthday na sa parish priest dinhi si Father Siano. Ika 61st birthday na niya. Nya last year pagka 60 sa iyang birthday ning kwanto siya ning himo og project nga mopahimo og mga 60 kabalay ngadto sa labing kabus nga panimalay. Nya ni ending to nga nakahimo taog 90 kabalay. Nya naa paroy nang apply mga 50 na nakapin. So niingon lang sad ko karon sa akong ika 61st birthday maghimo na sad tag 61 kabalay. Ingon arong tinguan na nagpayong intaw na sila sa ilang panimalay. Dili katarong og tog. Pero kadtong 90 kabalay nga ato nang na paayo, awap aron mang mata, galigid-ligid paron. Okay, nanaman suplito mas atop og bongbong. So ato sang paningkamutan kay na naman day mga 50 kapin nga nang-apply na sad atong suwayan ha. So naatay slot para aning 3-in-1 nga mga buwan. Natay slot nga CTO gyapon pero atong gibutangag CTO or Christ Transforming Union with Mama Mary. Kayang September o October kang Mama Mary man na nga mga celebrations. So ang CTO para sa November. Mo na CTO naatay 70,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Mahimo maganig hurot na ni ugma kay ang ato gong subscriber sa YouTube niabot na gunag 200 pilan to itong YouTube dia dong murag 201,000 nya 70,000 ra itong gibaligya siya rog di gyud kaabot og tag 100 ning atong mga viewers no. Palit dayon og tag 100 ra abot nag 70,000 ka tag 100 wa na secured na. Bisag di ko kaabot sa akong birthday o mamatay ko before November 24, dayon na gina ninyo himo ang 61 kabalay. Dayon na ginagpanghatag ang bugas ngadto sa 3,000 ka mga pamilya. Dayon na gina ang feeding sa atong elementary school. Hotda na ninyo palit karong simanaha. Tag 100 raman kamo, di mo manguli karon. Amoy 100 ya. Nawa. Tubag. Ay mong uli nga di mo kapalit ani nga slot. Simple ra na analyze. 100 pesos labandira gani ana kapalit mo gani. Gusto mo challenge kay hilig mo challenge. I-challenge ta mo sa akong edad. 61 man ko pohon. Naatay 61 slot challenge. Tag 6,100 per challenge. Wagi nalipay. Ato ning suwayan ha. Nganong ako maning gihisgutan kay kanang mga limpyog kasing-kasing maghatag nag kaluwasan sa isig katao. Muna si Jesus kay limpyog kasing-kasing nahimong manluluwas. Si Maria limpyog kasing-kasing nahimong kauban sa manluluwas. Ang mga santos na limpyo ang ilang kasing-kasing nagpadayon ang kaluwasan sa atong kalibutan. Nagsunod sila sa pulong sa Ginoo dili pulong sa tao. Kanang pulong sa tao matud pa diri sa atong ebanghelyo nakasintro na sa mga hunahunang dautan, pagpakighilawas, pagpangawat, daghang irong kawatan, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang. Kita gini gibutang-butangan, pagpagarbo o pagbinuang. Mauna ang mga buhat nga tawhanon.
Nga wa gyud Ginoo ba? Way balaod sa Ginoo. Nya kanang kwarta maunay mo patuman aning mga butanga ug daghan kag kwarta dali kay ka makapanapaw kanang pangabit, dali kay kang mupatay. Nya kung daghan kag kwarta mangawat pag yung kag daghang kwarta mo na sa ato karong nasod. Sukad na tao ko sana ko'y buot pagka high school, pirmi na kong makadungog ni anang graft and corruption nga rampant din his Pilipinas. Hangtod karon hapit na lang ko mamatay, rampant lang gyapon ang graft and corruption. Pangawat, unya ang kusog kay mangawat, ang muhimo anang graft and corruption, ang mga dunay kwarta, ang mga dunay gahom, ang mga dunay influensyas katilingban, nga way mga Ginoo sa kasing-kasing, ang naong ray limpyo, ang kasing-kasing yawanon. Manindog ang limpyo kasing-kasing. Atong padayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nagkatigom kita agig pagtuman sa mga sugo sa Dios, busa masaligon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu sa Dios maghimo sa simbahan nga propitan hong tingog ngadto sa kalibutan diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga mas adunahang mga nasod muhunong sa ilang hinakog nga mga interes, hinoon magkat-on sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gibihag o gibilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom ug makabaton sila sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nanagantos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlukon, ug sila nga naginusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo.
nga ang mga matuuhon nga nangamatay makatagamtam na sa kalipay ug sa kalinawng tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Mapuangoron nga Dios maghahatag sa tanang maayong butang, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Atong dawaton ang atong bisita karon nga mga madre na sila'y tuyo nato bahalag nag-uwan. Maayong buntag ka natong tanan. Ako si Sister Lina Bacoro. Akong kauban si Sister Josephine Labadan. Kami mga miyembro sa Trinitarian Handmaids of the Divine Word. Ang among apostolado mao ang pagpalapnag sa debosyon sa balaan nga Santissima Trinidad ug ang pag-atiman sa mga ilo, sinalikway ug mga naabusong mga kabataan. Kami usab nalambigit sa BSC ug ang pagpahigayon sa home visitation. Ang Trinitarian Handmaids of the Divine Word usa ka local nga congregation nga gipasiugdahan ni Mother Elena o Mama Lynn lumad nga Cebuana. Nagsugod kini nga pundok sa Bulacan
ug sa kasamtangan aduna na kami mga mission houses sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Usa na niini mao ang among mission house nga naa nahimutang sa Sitio Campaog, Barangay Pitalo, San Fernando, Cebu. Natukod kini nga mission house ni atong tuig 2008. Ania kami karon sa inyong parokya aron sa pagpanuktok sa inyong mga kasing-kasing alang sa pagpadayon sa pagtukod o pag-repair niini. Hingpit kini nga giguba sa bagyong Odette ni atong tuig 2021 ug hangtod karon wala pa gayud mahuman, hapit na tulo ka tuig ang milabay. Ang pag-construct niini nadugay gayod tungod kay una kulang gayod kami sa budget. Nasayod kami nga kitang tanan na apektuhan man gayod nining maong kalamidad. Ikaduha tungod kay nag-expand kini gipadak-an agig pagpangandam tungod kay kini unya mamahimong formation house sa mga madre. Ang total budget niini mokabat sa 6.5 million ug nakahatag na kami sa contractor og 5.1 million. Ug nagkinahanglan pagayud kami og dugang pundo nga 1.4 million pesos. Kami malaumon sa inyong pagkamangkihatagon. Ang bisan unsa nga kantidad nga inyong kinasing-kasing ihatag kanamo, dako na kaayong tabang. Kami mapasalamaton sa sama niini nga kahigayunan. Ang inyong pagkamanggihatagon, pagabalusan unya sa atong labawng makagagahom. Dinhi sa kalibutan ug libuan kapilo. Ug ang ganti nga maangkon unya sa kahitasan. Daghan kayong salamat. Salamat, sister. Atong pakpakan ang ilang paningkamot. So, karon ato na sang ihatag ang atong special love offerings. Ang ilang center din ha sa May Pitalo, wap agani mahuman, naguba na. So, atong tabangag repair, kung makatampo tagamay, basig makapadayon ta sa pagkumpleto. Sige, manganta ta kadiyot choir, samtang mangulikta ta sa atong special love offerings. Salamat. So, daghan kayong salamat ninyong nanghatag. Ya kani sila si sister, mag-standby pa ni dinhi, tibok adlaw, hangtod karong gabi, aron maghuwat sa inyo mga hinabang. Atong tagag masipang pakpak ang nanghatag. Salamat kayo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kinabuhi. Divine cleansing or cleansing of life. Unya ma-maintain ra ni nato kung magsunod kita sa balaod sa Ginoo dili sa balaod sa tao. Ang ato pasalamatan ang nag-alagad nato karon, ang ato mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ato mga usherates, love offering assistants, mga sacristans, ang atong mga lectors, salmista, ang atong parish personnel, atong mga IT, ang SOCOM, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mahimo sa formal offerings
pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Anisito and Mrs. Mary Jane Mantuhak and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya mao na to ha, duha ka buk atong slots karon. Ang regular slots katong SBF DAG tag 500 pesos per slot. Nya naata ani 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ato ning padayonon pagpalit. Nya ang bagong slot nato karon, special slots para sa ato mga gastuhanan sa month of September nga mao ang feeding sa ato mga kabataan in connection sa birthday ni Mama Mary o sa atong foundation anniversary. Nya sa month of October mao ang atong panghatag og mga bugas ngadto sa category C o category D nga mga 3,000 tingali na kapamilya more or less para in relation to our segunda patron nga fiesta og sa atong consecration anniversary sa atong parokya. Nya sa November 24 ang atong pagpanghimog mga balay more or less at least 61 kabalay ang atong tukuron para sa mga labing kabos nato nga mga pamilya. Wa ni pili Katoliko o dili Katoliko, basta niya sa atong kaning area of territorial area sa atong parokya ato silang tabangan. Unya in relation sa birthday sa inyong parish priest, ika 61st birthday. So ang atong CTO tag 100 pesos per slot na maligya taron og 70,000 ka slots na ay 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Padayon sa tang mudawat sa investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Ang ato ding update sa Columbari atong pagatukuron, naghuwat na lang ta sa permit gikan sa DENR, nakasubmit na ta sa last nila nga requirements. Basin ugma or sa within this week madawat na nato ang ilang certification nya ato na nang masubmit ngadto sa HLURB kay mo masanay gipaabot dito nya once matagaan na ta sa legal nga license to construct and to sell, magsugod na ta sa atong pre-selling nya ato na sang gi-finalize ang atong architectural and structural nga design sa atong Columbari nga pagahimuon. So ginastuhay to the max na ni siya, no? Pero ato lang unya isalig sa atong makagagahom nga Dios o sa aton San Vicente Ferrer atong patron kay alang manis kalambuan sa simbahan, sa gobyerno o sa atong katawhan. Niya naasay pahibalo ang Divine Mercy. Adunay pagahimuon nga 5th AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy dinhi ipahigayon sa atong Archdiocese sa Sugbo karong October 14 to 19 anha sa IC3 Pavilion sa Mabolo, Cebu City with the theme Divine Mercy Pilgrimage of Hope in Asia. Giauhag ang tanang mga sakop sa Divine Mercy nga motambong niini dinhi og sa tibok Asia. Unya ang deadline sa registration karong September 15, 2024. Dol-dool na lang 15 days. Nagsugod naman pero karon lang tagihangyo, no? Ato lang ning gi-plug din padayon aron nagsugod naman ang pag-registration ni ato pang month of June or July June. Unya ang registration fee aning upat pila ni kaadlaw 14, 15, 16, 17, 18 mga 5 kaadlaw kaning 6,000 pesos. Nya pwede ra mo register through online sa FB page
5th Asian Apostolic Congress. Mo nay atong batunan. Nya sa ato sang YouTube channel, padayon sad mo sa pagsuporta kining Padresiano Ubod. Ang ato rong subscribers ni increase na, niabot nag 201,000. Nya mo nay tan-aw ninyo pag-una. Nya tan-awa dayon ang ato mga official information nga atong i-plug, ato i-flash dinhi during sa kanta sa offertory o sa final song sa atong online masses. Unya karon open na sad ang atong GCash, ang akong GCash open na, ang tanan namong GCash open na sad. Pwede na mo magpadala sa GCash, pwede sa atong bank accounts o sa atong mga kwarta padala. Salamat kaayo. Nya niadto ding month of July, ang atong income sa YouTube niabot og 148,833 pesos and 37 centavos. Atong pakpakan ang YouTube sa pag-share nganhi nato. Padayon lang ta kada adlaw pag kuan lang gid mo, follow ba, view, like, share sa ato mga contents. Kaya murag ni gamay sa takaronda niya itong niagi sa June 160, karon 148 na lang. Sugda na sa nato karon ha, kada adlaw basin pa ini ka month of September dako-dako ta ambot sa August og dako-dako baka mahibawan sa nato inig end of this month. Salamat ninyong tanan sa pagpadayon sa pagsuporta nato dinhi sa tanan nato mga kalihukan. Manindog na ta para sa atong final blessing. Sa makausapa, atong isinggit sa makusog nga tingog ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pakpakan na to ang Ginoo, si Mama Mary, o si Saint Vincent Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.